ka. Yeah guys, nakakuan ako. Isa ka kumo. So, dugangan pa nato guys. Ato ni padaghanon kay. Sayang hindi tas kilid kay. Law man di iPod ay dam suron di guys. So what's up, break up? This is Kuya Renz and welcome back to my channel. So mo ni siya guys kaning pamuwil. Mo ni katong last vlog nato is mo ni siya mo ni nga ni paggamit laksian naman mo skilid kadlitan nga naan. Diba? Oh. Siga na. So mo ni amo ang kuan guys, among baton nay magsugnod. Unsa kay bawal baya magkuan burning fossil fuel unja. Magsurug-surug mga sila pinso pamuwi na lamang po. So, mana imong kuha na mo na imong buhaton guys diri sa bukid mo na nang humig na kay madura na guys dali ram source of fire. So, si Jaga dai ra po guys. Imo ra laksi nag-skilled. Pwede din mo kadlitan kani siga naman to. Imo ra i-connect. Connect ibutang diri. Dila abit suni. Okay. Magluto ta karon og kangkong with adobo. Adobo lang mo guys kay labi mo adobo guys kay makakuan makadugang og source of makatamad og uwag blood. Ikaw siguro giuwag. So man ni siya guys na nas ilaw mo ni siga na. So man mong kuan guys purpose sa pamuwil noong dali ra jud kaadyo nang nangwamig na kay dali ra hugason guys. So basi sa kay sa napahugason guys ha. Kay ag-amo ang tinghugas nagpadako pa. So unsa to mahugas siguro siya kay muraki so lag-espiritong maadyo mga hugas. So hugason. So ato lang mong tan-awon guys ang ato ang adobo nga kangkong ron. So katong di ba tong nakarang vlog na to kay nagkumatagkuan ay tangkong man sa Bisaya agas tangkong pero sa Tagalog kangkong. Naman sis basak-basak sina guys pero kumpiyansa pud guys basta nag ato kag basak sa makuha kag tangkong jag maharos nimo ganay pambansang ilo ng Pilipinas. Hagunoy na, jeng manguta na. Buyag na. Mo lang at lamang ko guys tan-awon ang pagluto og unsa pay lasa sa tangkong with adobo. So let's go. Aray, matsuman na itong kinuha guys, itong niaging pan. Niaging adlaw ko ito ato gi-vlog para ako ni kangkong. So, ang isa golda ni is itong kapadyas, tambal sa ogs. Ay, pangpa-ogs ito guys, kanang kapadyas. Ay, lagi. Ato pong kuan-kuag mga dahon-dahon guys, base dun na ay mga source of kuan. Dangerous. Ano? Ito ra lagi. Dangerous. Atong kuag mga dahon guys, kanang buho kay base dun ay something nga old, sa makaon na to na masingal sa tagahat. Manang atong hugasan og water kay ang mga kuan diri nang lubog na. So, kumpiyansa jud pud ta. Unsa guys, how to cook a kangkong adobo. So number 1 jud guys is maghanda sa ingredients. Of course, dapat na kay ahos. ahos. So dapat na kay ahos. Duha ka buok pwede ra pug usara guys. Na kay magic. Ito na Pasko na guys. Magic Sarap all-in-one seasonings granules. We're waiting for by Magic Sarap. So mato English guys. Ahos, Magic Sarap. Pwede pug bitsin na pususin guys. Tuyo og mantika. Uy, like una kanang leksyon ko diri. Nagtuyo ay ingredients, Magic Sarap, asin, ahos, tuyo og mantika, kapadyas og kangkong. Unsa, naguman na guys ang mga ingredients, of course, i-ready ang ingredients. Naguman, mag-andam sa kaha. Nahihilak guys, nag-vlog ko na nahihilak dari na pak na nakarugadyan ron. Unja guys, ipainito nagkaha, unja ibutang ang ito lagi. Ibutang ag mantika. Unja painitog mantika, butang ahos, suguman kangkong muna. Luto dito sa kuman ko rapit. Sige naghilak oy. Ingon ka di ka mangayo.
So, atangin ninyo guys ang pagluto sa tong kangkong sa resulta. Ako sige ang mga bata na bagon. So number 1 guys is you put oil in the kaha, ano? Kita ka, nagana ako ng dawat. Ano yung papa? Ano yung papa? Nagay, kumusta nami? Mga pusa, pwede lang ng mga gamit din. Hindi magsilot. So next. So ito na guys, nalunod na aguan, diba? Nalunod na ag kapajas og tangkong. So ara man gi-remix gito na mali na sa jup man guys, dapat unahon ang kapajas kay dugay malata naghuman ang tangkong. So sa jup dai ko. So unsa guys, naghuman diri as daghan man og sabaw kay lamig ko na sabaw kay lamig timpla. So daghan man tubig unsa. So kita-kits naman ta unsa. So more to guys tong vlog today. So thank you so much for watching guys. I hope you enjoy. I hope guys na nako na idulot nga kuan guys baka na sekreto as a weapon o kanang sa pagluto ang kangkong. So kung maluto mo kangkong guys, be careful po guys kaya siguro apog dahon nga pirate. So thank you so much guys, and unta magpadadyon mo sa akong YouTube channel sa pag-watch. Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe lang po sa YouTube channel. So thank you so much for watching, and I hope you still pabilin mo sa ang YouTube channel. So thank you so much, and see you for the next vlog. Bye guys. Take care, amping.